Maayong adlaw kids, Teacher Mamie again, welcome kanimo sa tuang Gen Z Online. Ang CEF Jensen Team nalipay kaayo tungod kay hangtod karon nakikuyog ka kanamo sa Gen Z Online. Karong episode, kids, makita na kita sa YouTube. Pwede na nimo i-subscribe o i-like. Pwede nimo i-copy ang link o i-share sa imong friends pinaagi sa Facebook o Messenger. Bata, nangamusta ko ug nalipay kaayo ko nga nagkuyog ta karon tungod sa nindot kaayo nga adlaw nga gihatag sa Ginoo. Daghang makatunan karon. Naatay missionary, kinsa kaha sila? Sila bata, daghan. Pero sugdan nato kini pinaagi sa pag-ampo. Ang pag-ampo bata, mao kini ang atong batasanon. Bisag asa ta mo adto ug unsa atong kinabuhat, kinahanglan sugdan nato sa pag-ampo. Bag-o ta mo bangon sa pagmata sa buntag, bag-at ta mo kaon, bag-o ta mo timo sa atong merienda, bag-o mo timo sa atong paniudto, bag-o ta mo timo sa atong merienda sa hapon, bag-o ta mo timo sa ato ang panihapon, ug bag-o ta matulog. Ug dili lang kana sa tanan natong kinabuhat, kinahanglan nato i-ampo. Pariha karon sa atong Gen Z Online karon nga episode. Ampuan nato kini aron ang Ginoo magauban ka nato permanente. Atong ifog ang atong kamot ug ipiyong ang mata. Ginoo, salamat karon nga adlaw. Salamat nga ikaw nagauban ka namo adlaw-adlaw uban sa among pamilya, sa amo ang mga friends, ug uban pa nga mga kaila. Salamat nga ikaw ang Ginoo nga willing kayong maminaw sa among mga pag-ampo. Salamat nga gitagaan nimo kami og maayong lawas. Salamat nga maduulan ka anytime, anywhere. Ako nagaampo sa bata nga nakikuyog ka namo karon nga ikaw magahatag ka na iya og interest nga maminaw sa Bible lesson ug magpadayon og pakigkuyog ka namo matag semana. Ginoo, kung unsa man ang iyang ginapangayo sa iyang kasing-kasing, ako nagaampo nga i-grant nimo kini pinaagi sa imong kabubuton o purpose. Ginoo, pasabta ang bata nga nakikuyog ka namo karon ug tagay siya og love sa iyang heart nga mosunod sa imong pulong bisag asa siya moadto samtang nagadako siya. Among ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga bata, nakaadto na ba mo sa ibang nga mga lugar? Sama sa Japan o kaya sa Indonesia? Tingali ibang mga bata din no? Nakaadto na sila dito sa ibang nga lugar. Kung makita ninyo mga bata, lain-lain kayo klase-klase ng mga tao o mga kabataan. Unsa ka mga bata ang buot pasabot ni Amy? Buot pasabot na ang ato ang memory verse karon nga adlaw, kita kini sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mga bata, natandaan ba ninyo unsa gani? Nabahin sa duha, ginatawag kini Old Testament and New Testament. Pero mga bata nga tuang nga istorya karon, makita kini sa New Testament. Tingali naka-memorize na kamo tung niagi nga mga simana. Unsa gani ato ang memory verse mga bata? Nagaingon siya sa Romans 1:16. Basahon ako sa Bisaya no para masabtan jud nato. Gaingon siya diri sa Romans 1:16, dili nako ikaulaw ang pagsangyaw sa maayong balita kay mao kini ang gahom sa Dios sa pagluwas sa tanan nga magtuo, una sa mga Hudyo o sa mga dili Hudyo. Unsa man ang buot pasabot ining ato ang memory verse mga bata para makita ninyo ako kinigi padako dinhi. O sige daw basahon lang nato tanan mga bata. Romans 1:16. For I am not ashamed to the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes, to the Jew first and also to the Greek.
Romans 1:16. Gaingon siya diri mga bata. Nagaingon siya nga, to everyone who believes. Kinsa man ni? Dili lang ini siya nga usa lang ka grupo. Kung dili mga bata, sa tanan nga mga katawhan sa bilog, sa tibuok nga kalibutan. O labi na nga ikaw ug ako. Sali ka labi na mga bata, no? Ingon pagit siya diri, una-una sa mga Jew, sa mga bata, sa mga Hudiyo. Kaya nga naman, kay ang Ginoo sa una nga panahon mga bata, nagsaad siya nga aduna joy misanya nga magaabot ug magaluwas sa tanan nga mga sala. Ug ingon pa siya diri mga bata, and also to the Greek. Sa to pa tanan nga mga Grigo nga mga katawhan. Ug abi nga mga bata, ang saad sa Ginoo para sa tanan sa tibuok kabataan sa tibuok kalibutan. Ug nindot mga bata, kay ang tanan nga mutuo kaniya kinsa man imong tuhuan nga si Jesus namatay ug nabanhaw tungod sa imo ug ako ang mga sala. Bata, kung ikaw wala kay Jesus sa imong kinabuhi, imong tuhuan ang gihimo ni Jesus para kanimo o kinahanglan nimo nga dawaton si Jesus sa imong kasing-kasing ug imo siyang himuon nga imong Ginoo ug manluluwas. Bata, kung ikaw naa na Jesus sa imong kasing-kasing, kinahanglan pasalamatan nimo ang Dios sa iyang gihimo alang kanimo. Kanunay nga nagapahinumdum kanimo og kanako. Gani mga bata, memorize nato ini. Memorize nato kini. Diba tong niagi? Gisulti na ni Teacher Mai, gisulti na ni Teacher Ivy, o ako lang padayon ang katibuk-ang verse sa Romans chapter 1. O sige daw mga bata, basahin na ito tubig. Romans chapter 1 verse 16. For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes, to the Jew first and also to the Greek. Romans chapter 1 verse 16. Sige daw mga bata, uban ka mo pag-memorize. Ang magdula ta, ang pangalan sa tuang dula, Topsy-Turvy. Bot pa sa bot, ako kini nga tuyokon. Yun na po memorize. Sige mga bata daw, bidungan. Romans chapter 1 verse 16. For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes, to the Jew first and also to the Greek. Romans chapter 1 verse 16. Sa pa jud. Romans chapter 1 verse 16. For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes, to the Jews first and also to the Greek. Romans chapter 1 verse 16. Isa pa jud mga bata. O sige dungan. Okay, Romans chapter 1 verse 16. For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes, to the Jew first and also to the Greek. Romans chapter 1 verse 16. Kisa pa jud. Romans chapter 1 verse 16. For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes, to the Jew first and also to the Greek. Romans chapter 1 verse 16. Okay, last na. Dungan. Romans chapter 1 verse 16. For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes, to the Jew first and also to the Greek. Romans chapter 1 verse 16. Okay, kinsa na naka-memorize sa inyong tanan mga bata? Oh, very good sila naka-memorize na jud sa ato ang memory verse
karong adlaw. I am not ashamed. Let me hear you say I am not ashamed. Romans 1:16. I am not ashamed of the gospel. It is the power of God for salvation to everyone who believes. Everyone who believes. I am not ashamed. Yeah, I think you got it. I am not ashamed. Romans 1:16. I am not ashamed of the gospel. It is the power of God for salvation to everyone who believes. Everyone who believes. Yeah. I am not ashamed of the gospel. It is the power of God for salvation to everyone who believes. Everyone who believes. I am not ashamed of the gospel. It is the power of God for salvation to everyone who believes. Everyone who believes. I am not ashamed. I am not ashamed. Nakadungog na ba mo og mga dinaganan sa mga kabayo na murag padulong o gyera? Mauni ang nahitabo isa ka adlaw didto sa Tesalonica. Mga bata, ngano ka ha? Samtang si Pablo kauban ang iyahang mga tinun-an na mao si Silas o si Timoteo, nagwali dito sa Tesalonica ang mga tao na nasupo sa iyaha. Kaya nga naman, nahisgutan niya ang mahitungod sa isa ka tinuod nga Ginoo. Ingon ang mga taga-Tesalonica, unsa man ang iyang ginapansulti? Ngano nagtudlo man na siya og anak sa amoa? Unsay buot pasabot niya? Mga bata, puti yun nila subuan kay Timoteo. Ingon ang mga tao sa Tesalonica, dili ko namo kambyuhan ang aming tinuhuan na Ginoo. Nahangtod karon, pagkamatyan yun namo na, mao ka na ang ilahang sulti kay Pablo. O mga bata, abi ninyo, ang mga tao, ang ubang mga tao, may tuo sa ginasulti ni Pablo sa ilaha. Apan nay mga tao na dili mo tuo sa iyang gisulti. So unsa ilahang gihimo? Nangita sila og mga tao nga nakuasa ang ginapangita lang puro kagubot. Ewan sila, alam mo din atong hasiun, atong huggaon si Pablo. Harun mo hawa siya din og tinuod man si Pablo, mihawa siya og giniadto og Berea. Dito sa Berea, mga bata, ang iya na pong gihimo, nagtudlo na po siya sa mga tao dito na isa lang ka tinuod nga Ginoo. Sabi ninyo, gisundan siya sa mga tao. Sundan nato dito si Pablo. Tinagtudlo na sad siya, may tungod sa iyang tinuhuan, na wa ta nagtuhuan ang iyahang mga gisulti. Dito sa balay na iyang ginapuyan, uy, ilang gisulong. Pero, pag-abot nga nila dito, wala na si Pablo. Mihawa ka, gipatakas, gipahawa siya sa mga tao na nagsunod sa iyaha. O,
gipasakay siya og kanang barko. Asa siya padulong? Dito sa Athens. Gihatod siya sa mga tao dito. Unya, pag abot niya dito sa Athens, mga bata, usa mibiya ang katong mga tao na kung asa nagdala ka niya dito, pininyo, gisulti ang yung tao niya. Padali, bayag yun niyo paagto din si Silas o si Timoteo, ha? Ayaw yun mong kalimot. O samtang naglaglaag siya, nagsuloy-suloy sa syudad, mga bata, iyang nakita, wow, pagkaanindot sa lugar, pagkaanindot sa mga buildings. Walay sama sa mga buildings na inaani kagwapo, aga-ana siya. Tanawara po ninyo, iyang dagway mo, nag-ano-ano, litawan siya. Sige, tanaw, kahit tingali sa ilaw, walay mga buildings sa iyong ana. Pinasahit nila mga buildings dito. O niya, wala yun siya, wala niya kanang giusikan ang iyang oras samtang naglaag-laag siya. Tapos, tinanap po siya na, kamo, kinahanglan bang tuong sa isa lang ka, Ginoo. Unya, abi ninyo, mga bata, si Pablo, sa tanto niyang laag-laag, uy, unsa man yung mga tawanan ni? Kadaghan sa ilahang mga Ginoo nga gituhuan. Tanawa o, dagang kaayo. Ang mga Hudyo o mga Greeks dito, di wala sila nagtuon sa isa ka Ginoo. Sa tinuod nga Ginoo, dagang kay sila mga tinuuan, mga bata o. Ug mauto ang unsa? Kanang rason nga ingon siya nakapakuan sa iyang kasing-kasing, dili pwede ni. Ewan siya, pinahanglan, may balaan yun nila kung kinsa ang tinuod nga Ginoo. O, mga bata, ang Ginoo na gituhuan nila, mauto ang Ginoo na kung asa, ilahang simba. Ginoo na wala wala ilhi, wala pod, unsa? Wala, dili po makatabang sa ilaha. O ilaha ning simba-simba. Ang tawag ni ini, mao ang ginatawag nga imahin o mga idols. Ang mga idols, mga bata, wala nalipay ang Ginoo ana. Isa na siya kapurma sa sala. Unsa ba na? Sala. Atong tanawon ha, sa ato ang Biblia, din sa Romans chapter 3 verse 23a. Ingon pa siya din for all have sinned. Ang tanan nakahimo og sala. Ikaw ug ako nakahimo og sala. Walay isa nato dinhi na wala kahimo og sala. Og tungod ana, ikaw ug ako usab nahilayo sa buhi nga Ginoo na ginatuhuan ni Pablo. Og tungod ang nakita niya, mga bata, misamot ang iyahang pagtudlo sa pulong sa Ginoo na ginatuhuan ni Pablo. O, tungod ang nakita niya, mga bata, misamot ang iyahang pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Miagto siya sa mga kali-kali o miagto siya sa ginatawag nga sinagoga or sa simbahan. Ato siya, unya daghan ang nakadungog sa iya ha. Siya na, unsa man ang ginasulti anang tao, kana si Pablo, mura lagi siya, siguro lagi na siya ngayong anak. Unsa na siya? Okay, na-intriga sila, ilang giimbita si Pablo na magsulti o magtudlo dito sa templo or sa sinagoga, may tungo sa iyahang nahibalan o nakatunan, may tungod sa Ginoo. Tinuod man mga bata, sa dihang naana siya dito, ang mga Hudyo o mga Grego na namuinaw kaniya.
matag isa kanila naminaw sa iya ha. O ibang sila na, masin ni, bagong pagtulunan na niya. So, sa ilang pagpaminaw, daghan ang unsa mituo sa Ginoo na iyahang gitudlo sa ilaha. Ug daghan pud ang wala mituo. No? Dili talang tao mituo sa tinuod nga Ginoo. Ang ilahang ginatuoan na Ginoo mao tong Ginoo na kung asa dili makatabang sa ilaha. Ginoo na kung asa wala dili kay balog. So ang Ginoo na gitudlo ni Pablo mao tong Ginoo na kung asa naghimo siya sa imuha og sa akoa. Tan-aw nato ha unsa ang gisulti sa Isaiah chapter 45. Sa nato ingon siya dinhi sa Isaiah chapter 45 verse 12. Ingon siya, it is He who made the earth and created mankind on it. So, ang Ginoo mao'y naghimo sa kinsa sa kalibutan. O ang kalibutan na ni nanaan ng puyo isa ka dito sa gihimo sa Ginoo. O gihimo niya ang tanang klase sa mga tao. Magrigo man, Mahudyo, may Ilocano, syempre, o mga uban pa mga katribuhan. Gihimo na siya sa Ginoo. O ang tanang butang na naadinhi, na dili mahimo sa tao, gihimo na siya sa Ginoo. Kay siya man ang naghimo kanimo, bata, siya pud ang unsa. Nahimo, imuhang kanang leader. Kabalo ka, kung naay naghimo, siyempre naay leader. Diba? Siya ang gusto na dumala sa imuhang kinabuhi. Dili itong ubang mga tao, kundi siya lamang gayon. O siya po ang ginatawag na maghukom. Isa siya ka Ginoo na kung asa pag-abot sa eksaktong panahon, ang tanang binuhatan nimo iyang pagahukman, maayo man kini o dili pagahukman sa Ginoo. Bata, unsa gani ito? Siya isa ka Ginoo na magpubuhat, siya isa ka leader o siya po ang maghukom. Pag-abot sa eksaktong panahon bata, ang tanan sa amana sa akong gikaingon pagahukman sa atong buhing Ginoo. Ug ingon pud siya dinhi sa John chapter 10 verse 10b. I have come that ye may have life and have it to the full. So unsa iyang isulti? Ang anak sa Ginoo ni anhi diri sa kalibutan o para tagaan kaniya o kinabuhi. Kay ngano di ay naunsa di ay ka tungod sa sala ikaw o ako nahilayo og tungod sa tinuod nga Ginoo o tungod pud sa sala ikaw pagasay silutan sa Ginoo. Apan ang iyang gisulti, I have come. Kinsa ni muanhi o ni anhi. Siya ang anak sa Dios. Na mao si Jesus. Unsa iyang gisulti? Para tagaan kaniya og kinabuhi walay katapusan. Bata, si Jesus, anak sa Ginoo, na mianhi diri sa kalibutan, haron sa pag-angkon sa tanan nimo sala dito sa cross. Samtang si Jesus naa dito sa cross, gilansang siya na ay miaga sa iyahang asa, sa iyahang lawas. Ug katunga miaga sa iyang lawas, mao ang ginatawag nga dugo. Ug ang dugo ni Jesus
mao to siya ang naglimpyo sa imuhang mga sala. Ang ngayon, utakos na mamatay si Jesus para sa imuhang mga sala. Kaya nga naman, wala siya sala nga nahimo. Apan, ang gisulti, tinuod na matay siya, gilubong, apan sa ikatulo ka adlaw, sama na sa gikaingon sa iyahang pulong, dinhi sa 1 Corinthians, chapter 15 rather, 15, 3 and 4, nabuhi siya pag-usap. Karon naa siya sa langit. Sumala sa gisulti sa pulong sa Ginoo. O tungod, anak, dili lang kay ang imong sala ang gusto mapasaylo sa Ginoo. Gusto ko sa Ginoo na pati ang sala sa mga Grigo or mga Hudyo gusto pa sayloon sa Ginoo o itong mga tao sa Athens. Ug samtang ang mga tao dito sa sinabuga nagapaminaw kay unsa? Pablo na ay pipila na kung asa mituo kaniya. Mituo kaniya mga bata. Wala yun nakawang ang pagtudlo ni Pablo dito sa ilaha kay naay mituo. Sa paapin ninyo, sa paggawas ni Pablo sa sinagoga o sa simbahan, naanay mga mikuyog sa iyaha. O dili lang kana kay mikuyog man sa iyaha, sigurado na siya unsa man nagsulti na pod mahitungod sa Ginoo. Unsay gihimo sa Ginoo sa iyahang kinabuhi. Bata, gusto sa Ginoo karong taknaa sama na sa iyahang gikaingon dinhi sa iyahang pulong dinhi sa ano nato ha? Sa John 3:15, that everyone who believes may have eternal life. Bata, sama sa mga Hudyo, mga Grigo, or mga tao sa Athens, gusto sa Ginoo na ikaw ug ako motuo kaniya. Ingon siya dinhi sa iyang pulong sa John 3:15. Everyone who believes might have eternal life. Kung kinsa man ang motuo kaniya, kinsay tuuhan si Jesucristo, tuhuan na to kung unsa ang iyang gihimo dito sa cross aron mapasaylo ang atong mga sala, tagaan niya og kinabuhi walay katapusan, buot pasabot na makakuyog nimo ang Ginoo hangtod sa hangtod mga bata. So, mga bata, dinha nag-end karon ang atong story. Naganahan ba mo? Nagustuhan ba ninyo? Bye! Sa sunod na sad, mga bata.